Now, sa pikas bahin kagahapon, gipahigayon mahigala ang trillion peso march sa nagkadaiyang lugar sa nasod tibuok ka Pilipinas ug dinhi mismo sa Sugbo mahigala gipahigayon sab ang pagmarcha pinanguluhan mahigala ni Bishop Abitoy. Mao ni mga kaigalaan no ang nahimong marcha kagahapong adlaw, kauban mga kaigalaan ang mga nagpakabana nga katawhan o bisan gani mga higala ang mga dili katoliko nga doon na say pagpakabana mahigala sa katawhan ni uban usab nining maong lihok protesta mga kaigalaan no. Mao ni ang mga nahitabo no ubay-ubay ni mga ni uban sa lihok protesta kagahapong adlaw, pero kini peaceful lang mga higala nga rally pagpadayag mga higala sa kining ato mga higalang pag-express no sa ato mga higalang mga hinanakit nini mga panghitabo karon sa atong nasod, labi na mga panghitabo mahigala sa grabing korupsyon. Straight to the point. Og ato ipadayon mahigala ning pagmarcha kagahapon sa ato mga higalang mga kaigsuuna no nga mga nagpakabana labot ini mga panghitabo karon sa atong nasod ang trillion peso march. Kini mga higala dunay aside sa Archdiocese of Cebu dunay 86 ka mga dioceses sa tibuok Pilipinas nga niapil ining maong rally usa ka peaceful mahigala nga pagmarcha, pagpakita, pagpa-express sa ato mahigalang mga opinions labot ini mga panghitabo sa atong nasod karon. Straight to the point. Din sa Sugbo pinanguluhan mahigala ni Bishop Abitoy doon ay gipahigayon nga Santos nga misa dito sa Basilica del Santo Niño. O niya mao ni mahigala ang ako ipakita kadali kini maong Santos nga misa ubay-ubay sa ni mga pare nga mga nikuyog mahigala atol sa Santos nga misa nga gipahigayon mga sukit tigpaminaw. O niya human ining Santos nga misa doon na ito mga igsuon nga naa sa tinuhan nga dili mga Katoliko no dito nga buot mo apil sa ila mga higalang pagpakabana dito sila paabot sa may Plaza Independencia og human ining Santos nga misa dito sa may Basilica del Santo Niño ni bakta sila padung mahigala sa may Fuente Osmeña og dito gihimo ang program no sa may Fuente Osmeña mga higala. Okay, so dito na mga higala ang mga speakers nga nanulti mga sukit tigpaminaw labot ini mga panghitabo sa atong nasod karon. Na usa sa mga nisulti mahigala si Bishop Abitoy nakabati na siguro mo kagahapon kato mga niapil ang uban mga higala nakabati na sad gi-play ni Arnold Bustamante kasama Arnold Bustamante kaganinang kadlawon o gunya atong balikan mahigala sa pagpaminaw karon aron sa dugang mga eksplikasyon usab mga higala sa nahitabo nga rally kagahapong adlaw. Kini gisalmutan ni nationwide ni sa mga nagkadaiyang mga dioceses mga kaigalaan no kay angay matarong manasagyod mga sukit tigpaminaw nga ang simbahan dunay separation between church and state kay bawo ta na under article 2 under article 3 klaro kana mga kaigalaan sa atong 1987 constitution apan isip katawhan mahigala di man ingon separate ang mga tao nga membro sa estado separate ang mga tao simbahan di man maura man ang mga tawhana busa on matters mahigala sa moralidad na hisgutan mahimo nga dili mag-apil-apil ang simbahan pero di maglabot ang simbahan pero mahimo siyang manginlabot lahi man ang maglabot o kanang manginlabot mga higala sa mga panghitabo no mo ni ang gihimo kagahapong adlaw sa simbahang Katoliko ug sa mga nagkadaiya mga tinuuhan nga ni apil no sa pagpakabana nini mga panghitabo sa atong nasod karon. Labi na kita dinhi sa Sugbo mga sukid tigpaminaw nga dinhi mga higala na igo ang bagyong Tino mga higala og ubay-ubay ang mga nangamatay, ubay-ubay ang mga naka-experience og pait nga kasinatian atol mahigala sa bagyong Tino. Na ang uban kay moderno naman tang panahon karon ang uban mahigala ni marcha daghaning mga ni apil sa marcha doon na po'y uban mahigala ni padayag sa ila mga opinion pinaagi sa social media. Mo na mga nahitabo. So atong paminawon una mahigala si Bishop Abitoy sa iyang pakigpulong kagahapong adlaw atol ni ining maong trillion peso march mga suking tigpaminaw. Okay names atong paminawon kay mga kaigsuunan, His Excellency Most Reverend Archbishop Alberto Uy.
kung balik itong awita na. No? Isip obispo, what did ko favoritism? Ang talang pare igualis, pero karong gabi na si Father Ime, favorite na nako. Ay tiyaw ba? I-appeal ko na kanta. Oy, oy, oy! Salamat tayo, Father Ime. Nawala na kong ka, nawala na kong kapoy. Ngayon, paliho, sa di pa na ako i-deliver niya akong 5-minute hagod ng mensahe. Lingiya sa inyong tapat. Kunyaing na, kung wapay korupsyon, relax lang takaron. Sige, please. Nanihapon ang tata. Tinuod ba yan na? If there were no graft and corruption, life would be much easier for many of us. Amen? Pilay gikawat sa mga kurakot, minilyon, billions, trillions. Kung ang maong kwarta gigamit pa sa pagpahimog mga balay tambalanan, wala na untay mga pasyente nga maghigda diha sa mga agianan sa mga government hospitals. Wala na untay pasyente nga di makasulod og ospital kung walay ideposito. Kung ang maong mga kwarta gigamit pa sa paghimog mga tulungaan, wala na untay mga estudyante na magklase ilalom sa kakahuyan. O kung gigamit pa ang kwarta paghatag og scholarships, wala na untay mga interesadong kabus nga dili maedukar. Kung ang maong kwarta gigamit pa sa pagsuporta sa mga mag-uuma ug mangingisda, dili untag mawad-ag gana ang daghan kanila. Dili na unta kinahanglan mo import og bugas ug ubang pagkaon gikan sa laing mga nasod. Kung ang maong kwarta gigamit pa sa paghatag og panginabuhian dito sa mga probinsya, dili na unta mapuno og mga tao ang syudad. Dili na unta ma-overcrowded ang Sugbo. Kung ang maong kwarta gigamit pa sa paghimog housing projects para sa mga kabus, wala na untay homeless o wala na untay mga squatters. Kung ang maong kwarta gigamit pa sa pagpahimog mga lapad nga kalsada, malikayan unta ang daghang disgrasya o wala na untay grabe na traffic sa kadalanan. Kung gigamit pa ang kwarta sa paghimog lig-on ng mga flood control projects, dili unta daghan ang makalas nga kinabuhi tungod sa baha. Trillions of pesos could have rewritten our story. It could have brought hope to millions, eased countless burdens, and changed the destiny of our beloved country. Ang mga kurakot, kawatan, dili lang sa kwarta, kundi sa kaugmaon sa daghang mga Pilipino. Gikawat nila, dili lang bahandi, kundi ang tawhanong dignidad sa mga kabos. Gikawat nila dili lang ang budget, kundi ang kalinaw sa atong nasod. Muingon ko, ang korupsyon mas peligroso kaysa bagyo. A storm may destroy many houses and buildings, but corruption can destroy a whole nation. Amen? Ang corruption mas peligroso pa sa linog. An earthquake can break roads and bridges, but corruption breaks justice
trust institutions and the moral conscience of a people. Sa mga kurakot, ako mangutana, when was the last time you cried for your people? Kanus aman ang katapusang higayon na mihilak mo para sa inyong katawhan? Doon na pa ba mo'y kasing-kasing? Doon na pa ba mo'y konsensya? Doon na pa ba mo'y Ginoo? Basin doon na pa'y gamay na kaayo nga naibilin sa inyohang kasing-kasing. Ako karon manaliw po ninyo. In the name of God, I beg you, repent. Face the truth. Take responsibility and return what is not yours. God's mercy is greater than your sin. Humble yourself, for nothing matters more than the salvation of your soul. Kitang tanan, makasasala man, apan kung kamaot ta magpaubos, o mga yung pasaylo, ang Diyos di gyud magdumili sa paghatag ni anak kanato. Kung mas dako ang sala, mas dako ang pagpaubos, apan mas dako sab ang kaluoy sa Diyos. Where sin abounds, the grace of God abounds all the more. Mo na giingon ni San Pablo kanato. Mga igsoon kong mga subuanon, daghang salamat sa inyong pag-anhi. Salamat sa inyong paghago. Salamat sa atong Cebu Anti-Corruption Coalition. Thank you so much. Kabalo ang Diyos kinsa mong naghago aning tanan. Salamat kaayo sa inyong pagpakiguban karon. Hinaot ko, umagampo ko, magpadayon ta sa atong pakigbiso. Aron ta matuuhan sa atong panawagan, aron ta dunay kredibilidad, kinahanglan kita ang mag-una, pagpuyo o kinabuhi na walay corruption. Amen? Let us be the change we want to see in the world. Dili sa Cebu, akong hangyoon ang atong mga pangulo, dili lang sa estado, kundi apil sa simbahan. Daghan man mga simbahan ang nailambigit dinhi. Manghimo ta og mga paagi o sistema na ang korupsyon lisod na kaayo himuon o kung dili man gani mahimong imposible na buhaton. Mudimanta transparency, ang tanang budgets, projects o transactions kinahanglan open to public scrutiny. O yun ba mana? Mag-set up tag strict rules and audits. Every peso is tracked. Every project is monitored. And every official is regularly checked. Okay mo, ana? Mudimanta accountability. Ang maghimog dautan, kinahanglang ipaimbestiga. O kung masakpan na tinuod nga nagbinuang atong ipapriso. Mag-set up tag digital systems sa atong mga buhatan, dili lang sa Kapitolyo, sa mga munisipyo, kundi apil sa atong mga opisina diha sa atong mga parokya. Atong himuon, kung ma-digitalize, mugamay ang human discretion o malikayan ang mga binuang diha sa atong tagsa ka mga buhatan. Kunya magdasig tag citizen participation, dasigo nato ang mga tao o mga pundok nga mo report, mo question o mo monitor sa mga kadudahang lihok sa mga pangulo. Pasayloan nga mitaas ang akong istorya, pero daghang salamat once again kaninyo. Ako mapasalamaton sa Ginoo for giving me the opportunity to serve you today with a heart. Salamat Lord, ug salamat sa tanan nga nagikuban kanato karon ang atong mga kaparian, mga kapabrihan, ug atong mga igsoon, mga pastor, ang atong Muslim imam. Thank you so much, sir. Salamat kaayo sa inyong pagikuban. Maayong gabi ug daghang salamat once again.
1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, mo to may gala si Bishop Abitoy nga maoy ni hatag usab sa iyang mensahe kagahapon or kagabi atol mahigala sa trillion peso march mga sukintig paminaw. Now, kinini ang sakto to yung mga punto. Corruption, mas peligroso pa mahigalas bagyo, mas peligroso pa sa katalagman, mas peligroso pa sa linog. Kaya kung tanawon ba nimo mga higala, kining nature ba? Kung imo mahigalang basihan ang sinsya, kini niribinta ra magud ni mga higala gumikan sa binuhatan sa tao. Maingon nga ito magkatigulangan kanadto wala man ni mahitabo aning klases baha kanadto. Pero ang pangutanan dako kaniadto nahitabo bago nga naupaw ang kabukiran kay gikware. Grabing kware dito kware dire. Kinsa may mga nakasapi ni adto mga sukid ug paminaw. Muna dakong pangutana. Straight to the point. Nga ngato mga higalang mga public officials, sila mga higala mo tahasan unta pag-protect sa mga tao, pag-protect sa environment, pero unsa may nahitabo? Na unsa man atong kabukiran? So nangaupaw, grabe ang quarrying mga sukid ug paminaw, simpre wala na mga higalay mo absorb. Mudakin as na ng tubig, iniguan mahigala gikan sa bukid, mudakin as na padong sa ubos. Di naman maka-absorb, wala naman, tanawa. Nangaupaw naman itong mga bukid. Straight to the point. Kinsa may mga nakakwarta ng grabing quarry dito, quarry dire. Kumusta man ang taga-DINR? Kumusta man itong mga politiko? Ito mga politiko, mahigala kibaw ta, mga haod kayo itong mga politiko ha sa una, hantod ron. Pero nganong naamana, grabe man ang quarry, di man tama ka. Sus, may magnataw tagagahapon. Doon ay magbungkag og bukid diha. Kanang politiko, mga higalag, ikaw maoy gobernador diha sa usa ka probinsya, ikaw may mayor sa usa ka lugar. Musugot na ka ng bungkago ng bukid diha. Unsa may effect sa mga katawhan, ana? Unsa may effect sa mga konstituente? Pero nganong nahitabo man? Nganong nakakuha mag-permit sa DNR? Nganong nakakuha mag-permit diri sa mga local government units? Kana landaan mga higala diha nagsugod ning grabing binahaay. O mupatighog ta ngadto sa mga flood control projects. Pero sugod pala na ha. Kinsa man to mga nagnegosyo anang grabing quarry? Kinsa man to mga politiko nga grabe ang quarrying dinhi sa Sugbo. Maingon to katigulangan man nahitabo nano nga inani nga baha. Kaya nahitabo na yung inani kag guba sa nato mga bukid ka na to. Straight to the point. Ni ultimo mga higala magputol ka og kahoy diha sa imong kaugalingong yuta. Mananghid ka magani. Mahimo pa magani kang ikiha. Kay ngano namutol kag kahoy. Ni ultimo mga higala dito sa lusaran. Ang mga bato gipintalan mga higala. Sa nagpromote sa ilang tourism sa ilang lugar. Kadto with due respect, mahigala tong konsihal nga nagpasiog daw gito siya mga kaigalai. Ang iya rin yung tinguha nga manindo tanawon. Pero sa nitabo, gipatangtang to mahigala, kiniskisay sila mahigala sa pintal kay makadaot kunos kinaiyahan. Pero sa may nitabo sa mananga, nganong gikaot managmaayo mahigala, gikwari managmaayo. Straight to the point. So, kini mga butang ba nga o pangutanang Bishop Abitoy, kanus amo mga politiko, kamo mga kurakot, kanus amo last nga nihilak alang sa inyong mga tao. Dako ng pangutanahan may gala mo, kamao pa ba ka ni mo hilak ni mga tawhana? Straight to the point. Kamao pa ba ka ni mga malandong mga sukit ni paminaw nga mura mag okay lang ba sa burot ilang bulsa?